Come on, vámonos. Where are we going? We go over the Lapo. And then over the tower. Asang last stop na to? Ito, second na pa nga tower. To the second tower. Layo apa di maging hapit maklaro. Ha? Wala lapok na kay kung magtiniin lang yung kuha niya ron. Murag mas nindot man itiniil no? Wow. Ay, masunod mini mo lang. Uy, ayaw, uy! Di mo lamig! Wala, nabili. Nabili na ko sinit. Ang sunod ito niya. Ayaw ka pa dito. Piste na ba ni? Baka kayo nakasama niya rin. Ha? Hey. Look at my slippers. It's dirty. Uy, ginoo ko sa mga taon eh. Yay! Nalubong ko. Dili ko deh. Ang lapo ko, nagsusud ako. Pa-picture to sa hotel niya. Oh man. Agay, agay. Wala pa ka nayagi sa Agay. doon. Natunog ko sa makahiya. Nagilak ba siya? Mo ba niya nga magbiyagian sa una nun? Ha? Hey. Adventure na. Tanaw na yun. Pwede dyan itaong lapok ka. Where are we going, Dora? Duda mountain. Okay. Namatik ka masaan nila. Lakanin do tamakan sa lapok. Murag masahe ang tail. Okay. Dora, taping. Tower ko no. Tower na. Abay natulungan na. Mayroon. Sige lang, basta nagtapad lang. Okay. Uy. Agoy. My gosh. Ah. Og kuan, og kana siya. Og huwaw, maabot ang sakinan din he. We made it over the first tower. Okay. Lalang. Og dili ting uwan, huwa ka maabot ang motor din he. Oh, magi. Kas kadalin as. Nalagi sapa-sapa.
Murag uday kaning kuha na kaning cream ba? Nestle cream ba? Yum. Asa siya? Paniil ay. Wala deha. Ay, layo pa tayo. You want some freaking adventure? Follow me. Okay, Dora. Grabe ha sa lapok eh. Anong puna uy? Palumpon. Pagikuya pa tando ha. Uy, Ano tawag sa ako din hindi ko na magda? Napakada di ko na magda. Hari pa ko hindi ko na magda. Wala ang lagi. Gusto ka bulo sa saging mo, hinog na pa daw ko. Okay, ang bakang nawang mo. Napasok-pasok ang titas. maslide mo gyud ko ron pa. Ha? Murag maslide gyud ko karon. Oo. Dali ra. Slayo pa kayo yan. Da! Huwag siya dahil na tumabati ani kung maghilom ta ang mga tingog sa langgam. Uy. See? Dikat-kata sila sa ibabaw. Okay na gud unta ni siya kung dili gud din ani siya unta kalapok no. Sao na lang. Ug inani. Unsaon na lang naa sa ibabaw ipapuyo ang tanan mga gwapo kay na lalaki. Musaka baka ang mga bayot. O ginani naman lang ka. Lapok ang kuan. Okay, bisag ako naghangos na ganing ko. Hey! Wait! Napaong, gihamok ko na lang.